Guys, kontak barangay. Diyan ko tayo. Bugaya Ay, kayo. tapos marang ay. Kay lusok oh. Oo, dito. Maot ko katong lisog ikon, wangkig kayo. Ako. Dire. Ni butang mo dire lisog mo, dire kisya dire butang. Tayo ko di dorloy. Kay atong sanlagon. Alin ako? Urot na silo. Wala na itong butag ko. Urot na silo. Yeah, gibalikan naman ni Sanlag ate. nang gagmay, dagko na kumagod. Na may mara to butawan, wala kwa. Tang ibabaw. Dagko. Ano nga ako ay law pa. Di mo saka. Gipit ni mo. Habuan Wait na na mo. ako kay... Ya, Ah man dai ni sa ubos diha. Di ha. Taloy, tila, taloy. Tiga na rin ako ni sa kabuok. Namo gud sa ubos daghan, ang problema mo kuha. Ana si Unggoy. Nakabayad na may 100,000 diya sa bulahan. Bidong ni untong ayang kwaon. Ah. Bahala siya. Tumarang durian. Kapit. Ato gikuan ako to kay... Dada sa buntawan Ya, ko. hato na ako kay kuan. Kay kuya ni Mulan ni Pero Boy. wala na kakaon pa ni hapon, kulang ra ni. Kaon ba? Nangayo man. Ka magpanyapon gud mo na. Nangayo man og